Upat ka tawo ang patay, human giingong na-suffocate, dihang aduna sila'y nakalutan nga mibuga ug bagang aso atol sa ilang matud pa pag-treasure hunting sa usa ka langob sa Kadingilan, Bukidnon. Tulo ka laing kaubanan naluwas. Ani ang report. Adlawng Lunes, na-recover sa mga personahe sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Bukidnon ang usa ka patayng lawas sa 21 anyos nga lalaki gikan sa sulod sa usa ka langob sa sitio Tinago, Barangay Kabadyangan, Kadingilan, Bukidnon. Ang maong biktima gilang lakip sa 7 ka mga individual nga misulod sa langob tungod sa pagpangita og bulawan o treasure hunting. Gilayon sab na kumpirma sa otoridad nga aduna pay laing tulo nga nahibilin sulod sa mong langob. Nasayran sab nga daan ang nakagawas og naluwas ang laing tulo nga misulod sa langob. Mangandoy, manggaling nga mga dato o gilay mo magpatulo na nagsingot dili na lang mangandoy ko na ng mga butang. Parang wala mga disgrasya sama ni na itabo sa kumbana karon. Pasado alas 12 tungang gabi adlawng Martes, nakuha sa otoridad ang ikaduhang patayng lawas o gidala sab kini gilayon sa purinarya. Sigon sa Police Regional Office 10, adlawng Domingo pa misulod sa mong langob ang mga biktima. Aduna kuno sila'y nakalutan sulod sa kuweba kung asa migawas ang bagang aso. Hinungdan nga na-suffocate kini. Nag-produce ito ng maraming smoke. That's the time na parang na-suffocate na sila. So they are trying to get out from that cave. But then unfortunately yung 4 lang yung nakalabas at yung 4 is na-trap sa nasabing kuweba. Ginaimbestigahan sab sa kapulisan kung illegal ang gihimong treasure hunting sa mga biktima. Karon, nagpadayon ang ginahimong retrieval operation nga ginahimo sa otoridad sa mga nahibiling patayng lawas sulod sa langob. Nananawagan po tayo sa ating mamamayan to report any illegal activities like this, no, yung nagte-treasure hunting po tayo na walang permit kasi aside na nakaka-endanger ito ng buhay ng mga taong nag-i-engage ng treasure hunting is nakakasira din ito sa ating kalikasan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.